Nanagis na itis ko. Ginam-ginam na dito, adik. Ang tungod ko na sa itis. Lahan ko na mayo. Hold up. Ay, ginoo ko. Kakapoy mo na anong siglab ba, eh. Kada-adla lang ito magsiglab ba? Muli na ba't akong anak, eh. Hindi itis. Palitan ko ato o kuan. Palitan ko ato washing machine. Karon dinadyo ko kapuyon, ani. Kananam ko washing machine. Sana all. Mahuma na gini akong labunon. Huwan ko sa kapoy, ani yung tao na siglab ba? Ay, ginoo ko. Ay. Dudong! Ay, salamat taon. Makapalit na yung gatas. Nimo. Antang lang mamay nimo. Uy, mama o, pamagin ako maglaba. Kahapon naglinaba. Ma! Oy, dungan! Sumoy man! Sorry may may. Lantan lagi ni. Muli ba turun yung mga asawa? Mo ba? Oo. Muli, sinites? Oo, niya. Sus, makapalit sa tagtambal. Surprise ta ko. I-surprise ta ako. Adi ko muli, ma. Maari lang hapit ako diri. Mahapit siya dito diri. Oo, ano siya? Sige. Dung, muli ang imong mama di ka Japan. Daghan kay karong duaan palitan tag duaan ni mama nimo ha. Nya. Palitan na kay tambal. Sige. Miss Mama! I go very good. Ay, butas agtam. Ay, kibaw mo ko sa basa ma. Ilantan man siya. Bruh. Sige ba sa may sword ma? Tumusodong arkaw. Di, away makanako uy. Ay si tawon ako. Si mama ni mo mauli na hinam-hinam na ko ato. Rugay na ko 14 ron ato. Puti na iturus mama ron. Sus ni mo dong mauli na maro makulod. Eh, wag yung magsulti yun yung bihana. Kita ni panit-panitan yung kuturog ng gabi eh. Ha? Ay, gilak-gilak mo sa mama ni mo. Oh, ni blow man ang ilong. Sipon kita na kong anak. Oy, sige na, muli man imong mama ron. Palitag tambal ron sa sipon ha. Aha. Sige. Ato sa kwarto na kay init kay dis gawas. Tana. Na problema ko na sana makakita sa daon na laya ako. Naabot na yun ko sa amoa. Si mama ay ako ni siya surprise bi. Ma! Paday! Ay, napaday sis! Wow! Susoy ma! Ikaw nga ha? Imo jud yung nakuha akong bag. Ibaw man ko day nga kwarta jud ni. Uy, ang pingi na ha. Ang pingi na. Uy, mapagtabi tayo dito. Oy, Daitis. Kumusta man kayo ng trabaho dito sa Japan? Sus ma, ako trabaho dito ma. Sus ma, perting ninduta magawa sa kunaw ang lugar. Ang kwarta sa sud. Tanawa. Wala. Daghan gud ani day. Sus. Uy, Diba? Anak ko nimo. Di lang kayo na maunta ma. Sus ma, kibaw ka ma. Wa pa lang ko pilasi ma. Di lang naman ako madanga kwarta. uy, saba dia day. Uy, usa kong pilasa. Basig ba? Gantang sud. Sus mo, uy, pilas raman sa trabaho. Kanang ka ba mapilasan ta ba? Ay, magyud na. Ikaw sa no, lain sa nimo huna diha da. Yun na, maasa ni sa arma. Mas nala si Mami Itis, tawag na ko si PRRB. Sika, Arbi siya. Oh, day. Narabo si Mami Itis. Nadauli na? Oo, naambi na si Kalisa. Sige. Ang adito. Ako ibili nimo ha. Sige. Nana imong mama day. Adong. Day naman ikaw mo day no. Sige. Kaya RR, anak ko nadunggan nila ni Mami Itis ug Mami kay anak si Mami Itis nagipalasan daw siya. Siya gipilasan. Wag duda lagi ko ang bayhana lagi. Kay di na gyud mo text na ako, di na mo chat.
Kanang yang pilas-pilas ba unsa kanay trabaho gyud sa Japan oy. Kapoy yung bantay bata dire. Kaya sa dito. Ako na tuon day, koptisa day oh. Koptisa day. Ikaw sa bugat mo day ha. Tuon ako. Ya Kimso. Bantay kasi dia tuon sa nako si kuan. Bye-bye, Dada. Bye-bye. Nanagis na itis oh. Ginam-hinam na di ko ani. Tuon ko na sa itis oh. Lahan ko na mayo. Uy, ma. Ayaw ba magsaba-sabaan ng ar-ar mo to na pilas-pilas, ma? Sabi ko sa ibang sa una. Marta, malita mo rin. Daghan na kayo, ma, ha? Ma. Tarong ba? Bantay ka, ha? Bantay ka. Tani lagi te. Bantay ka. Ay sa anak ang tano pala. Uy, kinuo ko mo rin, ma. Tano mana Uy, dong! mo do. Gusto doon, pagkakita ko dong, Bel. Uy, ginagod ang anak. Ay, kadak ko, nabasa ko anak. Ay, ginuo ko, nga. Daan palagi ko. Sus, nihilom sa mga mo sa musultis mama about anak eh. Amo kwarta gihatag pis ko kung nagbuhay. Tinuod jud to gisulting lara. Ano pilas-pilas gyud ko no. Ako diri si bantas bata. Nga siya dito, okay, trabaho mo nun siya dito, pero musulti siya tinuod ba? Unsa yung trabaho? Kanang pilas-pilas, duda jud ko ng pilas ba? Daga ay nagniksanay pag yung duha. Skot ko ning bayhana eh. Ako yun yung istoryahon ron, Bi. Istoryahon ako, Bib. Bahala na. Bill! Bel! I love you. I need a love, what can you say? Hold me from hell, bring me back again. Let me close. Bata na, di mo tingin-tingin. Bigo. Excited. Ay, ginoo. Uy, napiit na. Saan Ginoo ba? ko. Anak lang ng Charmen. Ay, kinuha ko kumagumang ko. Pero Bill, Bel, uli, wala pa magsulti mo uli dahil ka. surprise ka, Bel. Kaya ano kung mamagod, gumuli ka. Uy, kinuha ko ba? Bel, kinuha ko ni mo, Bel. Ako masad, gimingaw mo ko Bill, pero Bill, na ako nadungog pa. Yaway kang kalising. Ano man? Nag-dito ko, nagkama kong kalising. Kasi Lara, nisulti na ko nga. Ipilasan kuno ka. Usa na kasi noon. Pero nadungga jud ako diri nga ipilasan kay di mo pasabaon sa mama. Bel, uy! Lahi gid imong una-una, Bel. Di Bill, lahi gid Bill kay Japan gud. Kifaw ko ni mo, Bel, uy. Sky. Di anaon gud taon. Nagway ni mo, ha? Ko kanaon oy. Di lagi. Di ko masugot Bill kay ngano naglain akong kabuot akong kuanong gibati. Kay akong pagduda nga dugay kay kana uli, pag human ingon di ka nga ipilasan ka kana di ko kadawat. Kay mo trabaho duda ko na. Bati kay na Bill kung pilas gani duda ko na bati yun trabaho Kay kana ingon ka nga pilas Bill may padinalan ta Bill. Wala Bill. Ay, ayaw pag inana, Bel, oy! Kay na ako'y kapuli ni mo Bill. Na ako'y kapuli. Aha! Mao di ay. Ingon man ka nga pilasan ka, so ang ako ipuli nimo katong bugan nga naay wiper. Mao to akong ipuli nimo. Bukan ko rin ay wiper, ang sama na maoy! Basin. Buga nga way. Okay, nga di ka mag-aro di ka pilasan. Ma, nagkatawa ko sa'yo, bukan ko wiper, pero ma, nag-google ko ma, wiper, ma. Karo mo ka dungog mga bugang nga na wiper, o sana bugana? Ang maganda sana. Sana all. Ako sa sundan, ha? Sige, sige. Pantay ka ni banaha, ma. Sige. Sige, ma. Ukubok ko. Ukubok ko. Buhuot sa kalibutan. Karong ka lang. Yeah, boy. Sundan. Hoy, Bill! Saan man ka, Bill? Oy! Pilas na trabaho, Bill. Pilas ko taon. Klaro, lahi lagi na nga pilas lagi. Ako la na. Ilisdan ti ka ganang bugan nga naay wiper ay. Ikaw ba? Yeah, boy. Eh, pilas na na trabaho. Saan man ka? Oy! Oy! Dali, dali, dali. Di lagi ko matugot. Ilisdan ti ka ganang ilisdan ti ka bugan sa. Di. Ilisdan ti ako an. Di wiper.
Kanang bugan. Buti ka butana na. Sama na. Kanang bugan nga ng wiper. Oh, saan lagi na kayo ron ako ana. Bugan ba sa baka? Ang bugan. Action, ready go.